ang amo itudlo ron kanang dunggabon ka sa dalan ang tambay kasagaran mo dunggab ana mo dayon ila kasagaran ana wala imo dipinsa pinaka safety nga dipinsa i-extreme kamot ya kay karon basin yung masuwid nga mga bata unang piki ra nga kutsilyo atong gamiton itong gamit og tinuod example slow mo lang sa ang dunggab pas na sa una pas sibog ito sibog kay para makita dunggab siya atras kagamay butangan yung nagdipinsa X sa Bisaya mo siya ginunting ana pas ka giusog kalit ana ka pas ana ka X mo gamot Ipakita natin sila na rin napita na anak para makita nila yung sa yung pag-X. ana yan ano mo Diba? atras ang gamay atras yung tuong tiil pero kita ana sabay ang X mo siya pinaka safety ana minting na may balik ang dunggab mo yung timanan basag ana ang kunit ng kutsilyo ana ra jud dunggab ana din na may tabong ana na extra ka permi daga na Buwan. Na. ana dili dunggab ribs ana ra sa ribs nagana ka pakgangon nimo siya di pas dili kana sa mga ubang YouTube binuang na kanang pag-ana tumbadayon kinahanglan kuhaan na nimo kusog dili ka nang kusog ka anyo kayo kanang imong salantaon bakit atik ra ng uban nga pag-ana ko tumbadayon dapat na kay utok ana ang tawa ani pag anyo automatic ning kas mata kusog usa pa ka mo ilog dire ilog nag-ana ka dito sa ilog ana ka kusugan pa mo kay na di pa di ka sumbag dire ikaw rin ka dapat na kayo nauna gi pas pod kay basin pag mao pud imong buhaton nga ana ka di usog dunggab ana pa ka dugay pa kayo ana pa ka ana igo na ka pag ana pa nimo daan anta pa diya isumbag na kaniya sumbag igo na ka dapat pas mata pwede bug dire so nga usa pa ka mailog dire nga So, mao na sa kapay usa dunggab nga kung gaana gani kinuptan sa kutsilyo mo to ana ang dunggab kasagaran na pero kung gaana ang dunggab sa kontra kasagaran ang dunggab na ana pag ana dunggab siya sa ulo so mo sa dire lantaw niya gi dunggab dire na ka pita dire pas ang gimok gi na di man matumba na ani man tuod di man makita lahi na punta di mo sumbag So karon na pa joy mga teknik ani nga makita gid ninyo nga ang imong kontra mo iking pagyud. So inani. Ani. So karon ako migadunggab ako mo paiking. So masagang niya ni na gamit ang X. Atoy